bisan kita og giulan. Sorry kayo. Kadili ko kay bawo moingon stop ulan. Aron mo undan. Anyway, dapat sa to'y nindot po nga gihatag ang ulan. Kaya ron tinigpauli na ito karon, ang uban nakaligo ng daan. Dili na kinahanglan, no? Nga maligo pa mo kay naligo naman daan. Anyway, mga kaekstunan ko, mga mahal nga libutos ni Senyor Santo Niño, kumusta naman mo? Bisan wala ko naklaro niyong tubag, pero I know nga maayo mo. Pero nga akong pabutan na sunod, kumusta man ang inyong sugar? Kumusta man ang inyong BP? Bitaw, kumusta ang inyong mga tuhod? Naaba ba? Very good. Feeling na ako, wala na ko'y tuhod. Ang akong good na feel karon, perting banmura, no? Kabanhod. Now ni mo ingon, wala, membro na ni sa senior citizen ng parihan. May suon kasagaran raman sa muapil sa prosesyon, mga edad-edaran na. Dili lang ko mugamit sa pulong at igulan, daghan masakitan. Basin ka nga ito ang mga nagihilo dali sa kilid. So ko rin ako niya. Pero mga ate, ay lang kong kasuko, gumigan kay hasta ko, dawat naman ako. Dako akong kalipay nga nagsudong sa kabangon sa mga tao nga niduyog sa penitential walk with Jesus. Karon mao ang formal kapag-abli alang sa kapistahan 2020 sa Batang Jesus nga mao si Senyor Santo Niño de Cebu. Unang adlaw pa lang, gipakita na ninyo ang inyong pagsakripisyo sa pagmata sa kadlawon, mga asawa, nga maski siguro nanguhit inyong bana. Di ba paunatas na pahunas ako? Kay magpatimpla o kape, apan, imo jud gibiyaan kay kang Santo Niño ikaw nakiuban. Nindot kayo. Nga maski inyong anak, sige reklamo kay katulgon pa siya, apan moingon ra kaniya, sige lang na, kay grasya ni nga akong madawat. Salamat kaayo sa walay buwas ninyong debosyon kang Senyor Santo Niño. Kanatong tanan, Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor usab sa tuwang mga kaigsuunan nga niduyog kanato karon sa kahanginan o pinaagi usab sa live streaming. Ayaw po ninyo ang kunatanan. Mamahin tasuban. Isip pagpasidungog. Hatagan nato siya karon o sa kamasipang pakpak pasalamat. Pasalamat sa mga grasya nga itong nadawat o diining kahigayunan nga nakalahutay kita o nakaabot din sa Basilika. Ika-455 katuig sa iyang kapistahan. Aniya gihapon kita ni Simba o nagdaig kaniya. Mao, mabago man ang kalibutan sa problema, sa pamilya, ikaw gidatogan. Maski sa relasyon sa imong uyab, ikaw nasakitan. Ang imong relasyon kan Santo Niño, walay kabaguhan. Pit Senyor para sa paitong kasinatian. Kining pundok nato din hikaron nagpakita og pakikiusan tungod sa atong paghigugma sa balaang bata ang Senyor Santo Niño nga gitawag nato og batubalani sa gugma. Ang tema ni ining kapistahan, Santo Niño, cause of our unity and charity.
sa Binisaya pa, si Santo Niño mao'y hinungdan sa atong pakihiusan o paghigugma. Sa sinugdan, the Santo Niño is the cause of unity, pinaagi sa pagdawat sa pagtuo sa atong mga katigulangan. Ilang gidawat, dili lamang para sa ilang kaugalingon, kundi para ipaambit sa umaabot nga katilingban. Ilang gidawat kini para kitang tanan makaambit usab niini. We should be grateful that this gift is alive, and so until now we treasure this faith and we continue to spread and build love, peace and joy in our family, in our society, and in our whole country. There may be religious conflicts and confusions in the past. There may be failed dialogues and settlements, but through continued prayer and genuine act of reconciliation, we will be one in making this world a better place to live in. May the blessings of Señor Santo de Cebu lead us to harmony and peace among all men, especially to us Filipinos. Nindot kaayo kini pamalandungan, labi na kanatong mga Pilipino ug mga Cebuano. Pero kung mangutana ko ninyo, diboto ka ba kang Santo Niño? Bisan walay tubag, pero sayo ko nga oo kaayo ang tubag. Pero nagpaambit ka ba sa iyang paligingnan? Mao nay makaingon ko nga murag lisod na tubago, no? Murag tahag matukan. Remember, it is bad news when you cannot share the good news. Kining paghiusa o pagigugma gikan sa balaang bata nga atong naambitan, mapaambit yun unta kini usab nato ngadto sa uban. Sa unang pagbasa gikan ni San Juan, nagkanayon nga si kinsa katong nahigugma sa Ginoo apan nagdumot sa iyang isig ka tawo, unsa nga matang sa tawo? Ha? Naminaw ba mo? Unsa nga matang sa tawo? Nainitubag na rin, no? Bakakon. So ba na, ano? Pasbako, no? Unsa nga matang sa tao? Kay ipamulong ninyo. Hala, kinsa man ang adunay paglumot sa igsuon, sa iyang silingan, sa iyang sikataw, tugan, ang walay wangkot. Unsaon man nimo pagigugma sa Dios nga wala nimo makita kung ikaw walay pagigugma sa imong isikataw nga naa sa imong tupad, nga naa sa imong nataran. So nangahulugan kini nga atong paghigugma kang Santo Niño kinahanglang mapadayag nato ngadto sa ato ang maayong relasyon sa atong isig kaingon o sa isig katawo ug ubanan usab kini ug maayong binuhatan. Karon posbon nako, nahigugma ba kamo kang Señor Santo Niño sa tinuoray? Posbon nako, nahigugma ba kamo kang Señor Santo Niño sa tinuoray? Kana inyong tubag, nindot kayo, kusog kayo. Karon, mamutan akong usap. Nahigugma ba mo sa inyong kaaway?
Wala, pinutubag, bate kayo. Di katawar mo. Mao kinitiman ni sa inyong kaaway, pag pinasaylo ay kamo. Kaysa Diyos kitang tanan, gihigugma ng daan, nga maski dili ka angayan, apan sa cross iya kang gipakamatyan, aron lang ikaw makabaton og kaluwasan. Unya, sa tao nga nagpasakit nimo, o kang imo rang kasing-kasing mao'y nasamdan, dili ka kahatag niya o kapasayloan. Kita mo sa mga bata, naka-obserba rin mo. Karon magdula, mag-away, unya magdula. Pero kinsay nagdinungtanay? Ang mga ginikanan sa mga batang nag-away. Tinuod na. Si Jesus na himong bata. Aron kitang tanan, sana all like Santo Niño. Nga siya atong himuong sumbanan sa kasing-kasing nga mapaubsanon. Mao, kung dunay magdaog-daog ka ninyo o magpasakit ninyo, utong lang dyan mo. Kay timani, ang baos, grasya gikan ni Santo Niño sa mga tao nga kahibaw, magpasaylo, dili matukngan. Pero kamo madaog-daogon, ayaw sa mong kumpiyansa, kay basin sa ilang pagkamapausanon, iampo ra kanila. Sana kuhaon nimo sila. Sa ampo nila, wala, gituok na ka. Ang maayog yun, unta, kakitang tanan, adunay kasing-kasing, nga kahibaw magpasaylo, sama sa kasing-kasing ni Santo Niño, ang balaang bata. Sa atong ebanghelyo karon, sumala kang San Lucas, nagkanayon nga, kung kita nahigugma sa Dios, nan, ipakita usab nato kini ngadto sa pagbuhat og maayo sa atong isikataw. Ilabi na sa mga tao nga nanginahanglan sa atong panlaban. Usa ka amahan ningon sa iyang anak, "Dong, mag-ampo ta kang Santo Niño para sa atong silingan nga makakita siya og kwarta aron ipalit niya og tambal." Apan mitubag ang iyahang anak, "Tay, dili na nato sa mukon si Santo Niño. Kita na naihatag sa atong silingan og kwarta para ipalit niya og tambal." Si bisan sa iyang kabatanon, ang maong bata nakasabot sa panginahanglan sa usa ka tawo nga masakiton. Kung kita magtinabangay, mulambo ang tanan o wala na'y tabangonon. Di ba? Nindot kayo. Pero naay apan, ang apan, dili na ta makahibaw, bubati o kaluoy sa uban, kaya wala na may tabangan. Pero timan na ito kanunay, ingon ang Ginoo, lihok tao, kay tabangan ko ikaw. Parihas sargod ng mopayin mo, bisag asa, kay gusto gyud mo makadawang og payout nga madubli ang inyong kwarta. Unya, kalimta na si Santo Niño, ang nahitabo, gabaan mo, nasiratan, tablara, ang inyong pay-in o ang inyong payout. Apan ni Santo Niño, gusto ka mo pay-in o mo pay-out o panalangin. So, invest your life and invest your time, diha ka niya. Mao na importante sa tanan.
Kay kung nasirad-an ka o pultahan, ablihan ni Santo Niño ang bintana aron ang panalangin niya na ay kaagian. Pero kung ikaw wala ka kang Santo Niño ni piin og oras o pagampo, aw sama na nga hasta bintana imong gisirad-an. Kining mga hiyas nato mga kaigsunan ko, mga devotos ni Senyor Santo Niño, hiyas sa gugma, kapasayloan o pagkamangihatagon, dapat mapuyan sa tagsa-tagsa nato. Diha sa tong pamilya, aron gikan sa pamilya, muusbong kini o mapaambit ngadto sa uban. Mga tatay, unta, likayi ang pagkapudhapyon sa manok, braha o botilya, o sa balay, pagkaon unta mao'y dalha, aron si misis o mga anak, malipay na. Mga asawa, mga nanay, hunungin na ang inyong pagpano sa silingan, aron naa ka mo ikatsismi sa uban. Ang sulod sa balay, imong bana o mga anak, maoy ang umaha. Mga anak, ayaw o ikyas sa hugason. Ang duha nga duta hunungin na itawon. Sa balay pagpasugo sa imong mama o papa, unya pagtuunan aron may kaugmaon ka. Mao nga hagit kini dili lang sa pamilya, kundi sa usag-usa nga magpakita kita og paghigugma, pagpasaylo o pagkamangihatagon aron masunod kini sa atong mga kabatanunan sa umaabot nga panahon ug sila na usab ang mamahimong instrumento ni Senyor Santo Niño diha sa kahiusahan ug paghigugma sa katilingban. Viva Pit Senyor! Viva